Novena Mass. Today is the last day of Novena Mass. And I am so happy and blessed because I have completed the 9 days of Novena Masses. So to all of you there, thank you so much for watching my videos and for being with me or being part of this Sinulog 2019 Novena Mass. So to all of us, Viva Pitsinyo! Paglabay sa pipilang adlaw, ni pauli si Jesus sa Kapernaum. O gidulog nga siya diha na sa ila. Busa, nanubok ang daghan kaayong mga tao, o tungod niini, wala na'y lunak sa balay na ilang kasudlan. Bisan gani diha doon sa pultahan. Samtang si Jesus nagwali sa maayong balita, may nangabot nga nagdalag usa ka paralitiko nga giyayungan og upat ka tawo. Tungod sa kadaghan sa mga tawo, wala sila makaduol kang Jesus. Busa, giukab nila ang usa ka bahin sa atok sa tungod gayud ni Jesus. Kung ilang gituntun ang paralitiko na naghigda sa iyang higdaanan. Nakita ni Jesus na dako kaayo ang ilang pagtuo kaniya. Busa, miingon siya sa paralitiko, "Anak, gipasaylo na ang imong mga sala." May pipila ka mga magtutudlo sa balaod na naglingkod dito o nakaingon sa ilang kaugalingon, nganong nanahas man siya pagpasipala sa Dios? Walay tao na makapasaylog sa lak, kundili ang Dios lamang. Apan, nasabot dayon ni Jesus ang ilang niuna-una, busa niingon siya kanila, "Nganong naghuna-huna man kamo sa ingon? Hain may mas maayo? Ang pag-ingon ba ngadto sa paralitiko, ang imong mga sala ipasaylo na, o ang pag-ingon, bangon, dag-a ang imong gihigdaan o lakaw?" Karon, ipailako kaninyo na ang anak sa tao at dunay gahom dinhi sa yuta sa pagpasaylo sa lak. Busa niingon siya sa paralitiko, "Bangon, dan-a ang imong higdaan o pauli sa inyo." Samtang nagtanaw silang tanan, mibangon ang paralitiko, gialsa niya ang iyang higdaan o midalik paglakaw. Hilabihan ang katingala sa mga tao o gidayag nila ang Dios. Sila niingon, "Sukad masukad, karon pa kita makakita gitabo nga sama niini." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Naigo ni Kao, Kristo.